Magkabayad ang bayutan na black eye. Say gusto nimo, dong? 150? Kani kani, murag dato ni okay, dakog lawas. Sige, magkakatawa ma. Magpupuyag mo Katawa. ka. Hoy, hilam dai. Uy, di ara mo diha, mga tambal. Shampoo. Hoy, hilam dai. Ano yung mga lugaran ni nga pwede mang mingawa. Ay, dong. Nakoy baligya diri mga kwan, dong, lipstick, shampoo, mga pahumot. Dong. Uy, dong. Scar. Nako. Say gusto nimo, dong? 150? Ha? Ikaw, dong. Say nga, dong. Uy. Ayaw ko ana ni akong kalo, pastilan, oy. Bag mo kayo? Ha? Bag kayo. Ang lagi, oy, dili ka matilaw. Tilaw na ko, murag na. Ninyo na ko. Hoy, hilam dai. Hello, ma'am sir. Anak ko yung mga baligya, mga pahumot, ma'am sir. Di, ha? Di mo mapalit diya, ma'am sir? Ha? Sige ba? Saan na siya? Ha? Tura mo kayo. Dili ba? Mamaligya. Mamaligya mo ko dari, sir. Sando. Mayaga-yagaon mo, sir. Ay, Magkabayad ang bayutan na black eye. sila ninyo, ay. Dili, wala man ko'y tulog ko. Di ba, mapalit. Bitaw mo, tinuod ba? Nakoy shampoo dire, pero wala ni sulod. Saan na siya? Buhay. Walay sulod. Pero barato ni siya, tag 5 ra. Ito, sir. Sabot ka pa, o, pautang na. Na, ayaw na ayaw, sir. Eh, wala po ko'y Tingnan ni Ako bayad. sa akong ginansya ani, sir. Piso-piso ra biya akong ginansya. Kani kani, murag dato ni okay, dakog lawas. Inyong kan oy. Utok mo pirmi nga tubangan. Ha? Utok pirmi. Ay, upog ya. Ay, dili oy, napkin man na, sir. Mo palit ka og kan, sir. Kanang shampoo. No. Nakoy shampoo dire, walay sulod. Kanay mong shampoo, makahurot og buhok. Ha? Di ko ana mo palit. Dili oy, makalabong man eh. Ayaw na ko. Adi ka palit ani, sir. Ayaw na. Ay, dahil dani na, mulahos na lang ko diri, sir, ay. Tunay. Gayagaon man kay mo taga dani. Oy, ayo. Ayo. Ay. Ma'am, nakoy baligya diring shampoo, ma'am, ay kay naninda ka. Barato ra man kaayo ni good ka ba? Hoy, hilam dai. Dili ba nakoy shampoo baligya? Oh, daraw shampoo. Oh. Walay sulod lagi. Akong ibaligya nimo. Tag 3 na lang ni. Saon gahapon tag 2 man ni gahapon. Karon tag 3 na lang. Barato na kaayo, ma'am. Palitik ko, ma'am. Oy. Sige, magkakatawa, ma'am. Oy, dili, oy, ngani naman ko. Sa una ra man gud ni God. Natawa. Ikaw, ikaw diha, nay. Ha? Rapi mo ni. Uy, ka man ka. Uy, si Rapi to. Ka, Erika. Si Erika man ko. Taga Pagadian. Ah, kuyog ka ni Kwan. Warlo. Oh, Nada si Warlo diha. ano diha? Di ka mapalit og shampoo. Shampoo, barato kay gapon tag dos ni gapon. Karon akong gipaubsan, tag tres na. Amora ni. Barato ra kayo ni. Wala pud lagi sulod lagi, ma'am. Ayaw na lang palita ay. Nahilot nang. Si Rapi magpunta ka. Si Rapi na.